po si Sherilyn, midwife sa Glory Reborn. Ani kami karon para maghisgot mahitungod sa mga nagalaing techniques on how to ease the pressure of labor or kanang mga sakit-sakit sa dihang magbatita using this peanut ball. Kani siya, imo ni siyang ibutang diri sa bed. Ang mama nga naa mag-labor, pwede ra gyud niya sandigan. Pwede ra gyud siya mosandig para ma-ease or makuha ang pressure sa iyang back para makimasmasan iyang sakit gamay. So, pwede niya straight ang iyang legs para kanang dili siya mo cramps, no? So, pwede sa niya i-ana ibutang iyang kamot diri. O pwede sa siya mag-position min ani. While in pain, pwede rin niya i-rub iyang back ani. This will support her back, your back, ani mga mamis nga nagbatid, no? Ma-align yung back, tungod murag mo siak siya ng sakit, yun ani. Pwede na sa nimo siya isikat-sikat, ana. Iduot nimo yung back, na pressure kung na puso. Provided, mag-breathing exercise na punta. No? Inhale, exhale during sa imuhang pagbusog. Ginhawa, niya, kalma. Pwede po na siya mabuhat ang peanut ball. Anak, musupport niya siya sa ato ang chest dapit at ibutan na itong kamot. Pwede na mo relax, no? In between contractions, yun ay ang posisyon. Ani. Whatever yung mga tension yun, ani kami sa dihang anak, ma-relax yun ka. No? Pwede na sad siya musupport sa imuhang kani, spread nimo imuhang duha ka ay mong legs, ana. Pwede na sad ka walay contraction o wala na pagbusog, mag PIPI. Ana. Ana. So, mo ni siya ang gamit aning peanut ball.